Lapu-Lapu City mag-rebranding sa mga musunod nga mga buwan aron mas mailhan pa ang mga nagkadaiyang dapit sa dakbayan nga adunay cultural ug tourism significance. Kini gibutyag sa bagong acting tourism officer sa Lapu-Lapu City nga si Garry Lao, kinsa mausab ang kasamtangang panguo sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP. Sa pag-asumer sa katungdanan ni Lao, sugod gapon gitigom dayon niya ang tanang magkawani sa Lapu-Lapu City Tourism Office aron mahanay ang target output sa nasong nga buhatan karong tuiga. Matod ni Lao, gawas nga nailang Lapu-Lapu City isip historic city tungod kang dato Lapu-Lapu og sa presensya sa Mactan Cebu International Airport ug lain-laing mga beach resorts. Buod usab ni Lao nga may ikadalit ang Lapu-Lapu City nga sama sa ikadalit sa mga silingang lungsod sa bagatang bahin sa Sugbo. Sa Lapu-Lapu may presensya usab sa mga butanding ilabi na gikan sa Punta Inganyo paingon sa Maribago ug Sardines Run usab sa Maribago nga mamahimong makit-an sa mga divers. I-promote usab nila ang dakbayan isip guitar capital. We'll be having an inventory of areas with cultural and tourism significance. In few months from now, we will be coming up the best of Lapu-Lapu to enjoy Lapu-Lapu.